Kini ba ako problema, bahin ni sa kong anak, nga sobra kay kahambog siya gugulingon, nga gwapo gid kay siya. Pero sa pagkatinuod, gwapo gid niya akong anak taon, gwapo gid na bata. Mga tungod sa pagkagwapo, na problema ko. Pero aron inyo yung masabtan ang sugilanon kung nganong na problema gid ko ani, ingon mo gud ani ang nahitabo. Kunado na. Pascual na sa bayataw ka, Ay. oy. Karon pa magkananikabot o kanta-kanta diha. Kaniad tuon tato sa patanon ka pa. Huwag yung ka mga ambisyon itaon, anak. Ay. O wa ka matiguang, wa ka mahilik og sista. Kadilid baya ni mo, oy. Ay, Treng, kung makaila, i-comment na ko ba, Treng? Keep quiet na lang, good, Treng. Unsa man taong ka, eh. Imo mong bulabugo na akong tripping dere. Nag-sound tripping ta dere. Blabog sad kay kada, unsa man ka, Treng, oy. Sound tripping pa. Kawa bayay angay ni mo, Pascual, oy. Unsa way angay, Treng? Tiguwag na ka, oy. Agoy. Pa-sound tripping ka pa diha. Huwag yung kay angay, Pascual. Ay, come on, come on. Kung ikaw tiguang na siyong paminaw, no? Ayaw pangamo, eh. Kaya ako okay pa man sa alright ko. Ikaw, okay ka pa sa alright. Ay, all right, pas okay, Pascual. Awan na, gyud. Oh, sana all. Ariyada. Tay, Pascual! Lakaw sa ko tayo, ha? Doon na yung date na ko. Ibao na ka. Kining upuwag tang pagka-uat. Daghan mo yung mag-ilog na to, mag-date na to. Kabukiro, yes, kanahan. Tay, sa nambog ako, tay. Kaya na kung kunin mo nga gwapo ko ka. Kung tatay na ako, gwapo. Ang maana ko, nanay na ako, gwapa. Hindi sa lain sa kay bati kong daw, di ba? Gwapa man akong nanay, di ang anak sad. Wapa? Natural. Oy, gwapo, oy. Ganong tao, gwapo, ganong sam tao. Katay, pinda sa liwo, tay. Ay, Piolo, ay binuangin ng mga babae, ha? Ha? Kay ganahan ka ng buanga ka, ha? Diba niya? O sasab ka babae ang mong inahan, ha? Mo nga ayaw gyud pag binuang sa mga babae nak. Ay, tay. Pero bida sa naistoryahan, tay. Kablakan ako, tay. Di na may tabong binuang ko mga babae. Ang imog hadlukan kahinoon, kung ako may binuangan sa mga babae. Ay, bungot sa itoy. Pagkakidot mo bataas, ha? Ingon ani ka mugiro akong anak. Tungod siya kagwapo, kita. Nandlo ko nga basig magbinuang siya mga babae ba. Unya gabaan. Ha, og mapaga niya inumis gaba. Saon lang unya taon. Dog Piolo, Hmm. asas tatay ni mo, Pascual, ha? Ang gawas na eh. Nag-utsa ba na siya sa gawas? Kabaw na ka ng tatay, BRK na ang unsam kayo. Ake, Kuan ba, babae ray kalipay. Dili na record keeper, dili na siya. Kuan na siya, babae ray kalipay. Nagpakit-cute, tingali na sa mga chis, kamuagi diya. Nice, na siya. sabat rakod noon. Action ug luib ay, ha? Karong ka. Day! Oy, ay ka igulatas tatay, ha? Bili sa tao gamay ang kinabuhi, nay. Ate pa ha. Niyabag ra ba ni sista ka kalipi? Karohon ni. Pastis-pastista. Oh, Mari. Oh, Mari. No, kaon ka ba utang ka munggay? Oh, Mari. Oh, Mari. Mukaon ka ba utang ka munggay? Uy, anak mo itong tiroy. Kaga naman yung bata ah. Sa una, makita ko lang ang magsigda o bagol. Daga naman din yung inahat. Lami sa ni mabayhana na. Hello, Noy Pascual. Uy, hi, Day. Kumusta na nanambo ka lagi ron? Lagi, Noy, uy. Sige, makugkaon og humba ko. Mo ba?
Kao sa buwan pa nagsaday. Ayun, sa mga kayo kay ma-high blood biya ka, anak. Na, mas grabe no na maka-hybrid ang buwet, Noy. Kining Noy, naasip yolo, Noy. Oo naman. Dili tingin na mo lang ka mata, ah. Ingnan niya, Noy, ha. Mamisitan ko niya. Ha? Ingnan, Noy, ha. Aris ako, Noy. Kiyamat mo pa. Taa. Sa may misita. Ako anak ko kiyawa. Day. Kadali ito. Dali ang misirit, day. Mura kwitis, day. Pida. Bugata sa glubot bihanay. Mura mag-itik mo lang. Love you kayo, ah. Kinsa giatag-atagan ni mo dinis gawas, Pascual, ha? Ay, Treng. Naakay giatgan nga babae dinis gawas ka mo agi, ha? De, Treng na on sa eh. Kuan kay da. Judgmental kay ka da. Judgmental kay ka. Unsa mo ko na makuha na ko kung makatang-ataw ko mga unsa mo kay kung ngita kung chicks no unsa wa na ganiha ra oy. Unsay ka din ra, ha? Kanina na ko milupad ano magla og mangita og chicks no unsa mo kay pero wa ko na buhata eh no unsa nga no mangita pong chicks nga diya na may himungaan. Unsa? Ay na unsa man taong kapatring. Kinsa giatag-atagan ni mo diha? Ay wa magukoy atang-atangan ba? Ay konsepyolo ka nag-atag ka mga chicks ka mga agi. Saba ka diha patring ay. Ano ko taong atang mo ko dre. Agyo, ayo lagi taon pataka utoy. Masanta, uto magkaanang atong anak nga hanggaw man sa utok. Pina, ganang ang bisyo, ari, pasangil ako. Yakin sa madaet og babae nga imong gikasulti ka kanina, ha? Nakita ta ba ka nagsulti mo atong babae nga murag igorot? Kasi, gurot. Pating, makasakaw yun. Unsa pataka mo lang kang sulti da, Unsa mo ka, Naunsa kay dito to igorot, ha? Ga ito bagay itong bayhanan niya, tambok. Oh, dili to igurot, ay. Unsa ba na itanaw ni mo adto? Oh, lagi igurot ka, chabi. Pagkahagaw ni mo Pascuala ka. Oh. Unsa ba kuno tong iyang gisulti ka murag do na ba to siya gisulti pagdayon niyang lakaw, ha? Unsa to? Ay, nangutana siya, kung nakuha na ba ko sa piulong. Atong anak ba? Ako giingnan nga, naman diri sa sod. Hindi. Nya, ingon din siya nga, ingnan sa piulo ha. Noy nga, kuhan, mamisita ko. Ay, naunsa dayabag kababay niyang buhat siya mamisita sa lalaki, ha? Asa magina, noon na, anak magina good pa, Frank. Oy, ang tanan doon na magiging usaban, Para ka na rang naong ni mong may mo usap. Pakulatan ka na ko, ha, Pascual? Pre, kining naan. Asa mo dahil akong kinugos, pre? Wala na sa tuwan sa to siya mga chicks. Dako na di ay, pre. Dako na, pre. Noon sa, daga na. Awa. Usay da... Gusti, ulitaw na. Lagi kayo. Buwa nga. Awa. Ulitaw na, pre. Tinuod ka, pre. Lagi, pre. Wala, nare. Kanang lakaw palungan. Ha? Kanang ko, pre. Mura malagi nag-artista, pre. Katisoy ko na ng bata. Kailan na kahay na bughang chicks na, pre, ha? Magutan na lang, pre. Pilo! Hoy! Dudong gwapo, Pilo! Pilo! Oy, tay! Sabi ko, Marika, ay! Unsa man ka, ay? O, tay! Kami! Ano, tay? Bilis din ninong ni mo, Ninong nila ko? Bilis imong ninong. Nagkukos ni mo, nay. Mo ba? Dong. Pao sa kong pabuti. Dong, kumusta ka, Dong? Dakuan, utang na ko no siya. Tono, Kapag tono pa daw kayo. Lingo-lingo, di ka, Dong. Ay, pag lingo-lingo diha. Bitaw, dong, Piolo na. Inigbalik na lang ako, ha? Ayaw ka wala ka. Inikahalin at to akong baka. Balik ko takang hanhi. Tagaan ko libutin sa baka ni, no? Sente, ba, uy? Kining dong, Piolo, ikaw, no? Pagkawa ko magdahong nga pagkatisoy ba di ay ni mong bataan ka? Ay, ginugulo. Sa gamay ka pa, sila pagkabulingit, kaayos naong ni mo. Nay, sapsim ka ikaglawas at topan karon. Uy, may gwapo ka naman kaayos. Daan mo yung kausabang tao nung... Ang tadaan, doon na mo yung kasaban. Nga ako pinaskuhan, way ka usaban. Kaya wa mo yung kunin mo tagay. Ayaw ka bala ka lagi dong. Sa dili pa maabot ang Pasko, madawat na ni mga ako pinaskuhan. Adlaws pinatay pa lang. Madawat na ni. Ay, itumbong sa adlaws binatay din. Ina sa rin mong adlaws binatay. Ay!
Lisod ba sa nga rin ako ihatag sa Semana Santa, ng agi naman to. Oo, man na hinunto si Muna Santay Sige na, sige noon. na, sige. Lakaw na dito, Sol. Ay, ikaw na dito. Sige nang. Pag-agan na yun ni Moy. Lakaw na dito, Sol. Ka? Biyaan sa tika nung ha. Kumpitas ko ha. Suso ko dos bay. Sige, Dol, sige. Puhag yun di mo do. Ay sos, mag-unsaw na gwapo ko tayo pinaskuhan. Pinaskuhan ha. Balimot ay. Ay, lato na hayang isol. Sa akong anak noon sa mga pre. Ay, lato na pre. Ay, kubidyante mo ng bataa, pre. Yung sa pila na ba'y uyab atong bata up. Oy, Piolo, kinsa bakit nag-imong uyab ha? Ngalain-lain man lang kuno ng mga babaeng imong kuyok. Unsa ba da? Imo na tanang mga uyab? Kaya kapatay ngayon noon sa makay. Mahibuang pamangga ng atong anak noon sa nga. Gwapo mo kayo na, liwat na nako. Hilom, ay lagot pagtingog da Pascual. Dili ikaw akong gipangutada. Pataka ka lang yung sagbat dihada. Nay Patring. Ayaw ko na sila lumpong ako dobe. Pagpili nilang asay imong nagustuhan og maayo, og maoy pakasle. Pagminyo na in taon, oy aron makakita bis amog apo. Siya pagtuon mo ng minyo-minyo na lumba na. Ay, kinang kuhan ba? Ring ba? Ayaw lang tao na purahag atong anak printing. Oy, noon sa kay Bas, tantong dinalian na, makapili na naman kuhan, sikanhan. Usay sikanhan ba oy? Pastilan ba yun niya? Ay, wa, day kuno ka kay Baw, ha? Unsa kuno ng sikanhan? Oy dahibaw ko Pascual, dahibaw ko ada. Pero ang ato nga samtag buhi pataba kakita daot tas atong apo. Kalungog ka dong, Piero? Tay. Huwag mang gani mo'y umagad gali, ha? Ngita na mong apo. Umagad, una tantoy, una ninyong pangitaon, ayaw ng apo, madayon mo. Saan shortcut mo? Bita dong, kining kuhan dong, kining. Unsa man dong ka may natakapan na ka dong. Si tagapan ba tayo May natukang na ba ka? Ay, suntukang ro tayo Bago na nga bistasyon ron. Di na digong si BBM na. Noon sa mga kayo, tukang niya po. Bita. Basta oy daknak. Hay, usa nag-abog pagayo nimo ha. Kamis tatay mo ba? Taga itaw big apo. Mga pilang dosina yung gusto. Sultinin mo. Yamat. Yamat. O, bisang tagaan na mo, ako ninyo kuta, pila ka mo inyong tindahan ng apo. Ngano bandi ay ni makahatag ka na mong daghan ha. Ani na kabugan, oy. Ha? Bantay dong ha, bantay. Bitaw ka dong ha. Ako, sugot naman ko, bisag usa lang una. Bida usa go taon. Usa? Usa ka dosina ba? Haway problema, tay. Duhaon ako dosina. Nagtuod yun ko nga makahatag yun na mugdagang apo nga mong anak. Gwapo lagi. Dagham nga chicks, nagukod niya to. Mare, ang inyong anak ba, unsa man na siya, bayot? Ha? Ganong nagkaigod magkaanak mari. Ay nakitaan man gud nako to nga may kuyog bayot. Ay, pido ang god. Ay lagi, Mare. Basik ko an, Mare. Hala, wa ka na mamayot ng imong anak, Mare. Usa. Kung sa'yo mayot, Ay, mao ba day sulti ni Mari Wilma kay nakitaan lagi niya atong anak kuyog ug ang bayot? yati liluan na nagutaw. Ni nga nagutaw, sa nitabo ako. Ay, basig kipul ana na siya siyang mga uyab ng mga chicks Pascual. Maong bayot na sa itiradas atong anak. Oo, na. Human, makulatahan ko na sa kulata nga. Wait, nang undang. Muundan lang, mahit singot. Nawa niya. Klaruhan na Pascual. Ikay pakigsultis atong anak. Kay lalaki man ka. Pagsulti mo, o klaruhan na siya. O tinuod ba nga namayot na siya. Patring? Murag di ko makatuo sa kong hibawaan nga namayot akong anak.
Kay kataghan yun sa mga babae nga pirmi kuyugan anak niya. Mao nga usa kay kayon anak. Nakiksulti jud ko sa kong anak. Lingkod. Sitting down. Kilo kay gusto kong maklaruhay taani ba? Bita, so ilaruho na to anita eh. Unsa man yun yung binuanga ha, Pilo? Unsa ni? Ano ang, unsa lagi na? Unsa man yun siya katinood ha? Namayot magkuno ka. Oh, what? Unsa tay? Tinood ba nga namayot ka? Uy, itsus bitay. So, dili tinood nga nakigrelasyon kag bayot. Di na tinuday, bida sa O, lagi. Naman ko yung mga tabi-tabi nga namayot na kabuanga ka. Ay, kabla ka na, tatay. Di ka na may tabo, tatay. Sige, ari na ko, tatay. Asa man ka? Murampa ko! Huwag ka ni mabalik. Di ka siya mo ibayot. Hoy, Pilo! Balik sa gabi, hoy! Pilo! Mao na ni among problema. Kay bisag giunsa na mo sa papungutana, di gyud mo angkon nga bayot siya. Pero may naobserbahan mi sa iyang mga lihok nga ug mga sinultihan ning bata nga may pagkabayuti na gamay. Dili ka ni bayot among anak. Palihog, tabagi ko ninyo unsa akong buhaton ani. Unsa man sa inyo pagtuo? Bayot yun kani akong anak. Unsa man kung kamo ang pasultihon? Pascual. Okay, Ate Pres! Okay, ang sender na to karagad-lawa, Goliath. Ang atong sender si Piolo. Dili, Piolo si Pascual. Anong na Piolo ni? Si Piolo. Pascual. Pascual. Oh, Pascual. Pascual di ay. Pascual. Anak niya si Piolo. Oh, anak niya si Piolo. Ang problema Ay. katong nabayot yung anak kung duda siya nga di ba kanu bayot yung anak Ate Pres. Bangod sa imo kasulti diya. Dati mabasa diha ba? Naidaghan. Okay. Ni Aidagan. Katong iyang pagduda ati Pres, kung pananglitan og bayot ba iyang anak. Oo. Wala kay sa kaklaro, pero iyang nadunggan manggod, ganiingon manggod nga, murampa ko! Isa ko do? Murampa ko. Murampa. no? Oo. Now, pananglitan, ibutang na to, og namayot ang iyang anak. So, dunay nahitabo nga pakigrelasyon sa lalaki. Oh, ano lang kita mabasa, ibutang na to pananglitan, na pagduda samahan ko, tinuod ng ganing, nakigpamayot ang iyang anak, or siya ba kayo mo'y bayot, na ito mabasa diri sa 1 Corinto, Kapitulo 6, versikulo 9, ayaw pagpalimbong, kaya ang mga tao nga makihalawason, o nagsimba mga Diyos, o mga naman nanapaw, o mga nakikhilawas sa isig kalalaki. Mo giingon dire, no? Dili makasud sa kingharian sa Dios. Kini kun pananglitan adunay karelasyon ang iyang anak nga usa ka lalaki or sa ba ug siya ba ka may nakigrelasyon og usa ka bayot. Apan kini sa New Testament. Apan og diretso ta diri sa Colosas, ani dinhi matukad na to tanan Ate Pres. Ari diri sa Colosas 3 versikulo 11. Tungod ni ini wa nay Hudiyo og dili Hudiyo, mga tinuli og dili tinuli, mga lain og sinultihan, mga luog, mga ulipon og dili ulipon, kay si Kristo mao ang tanan og anaa sa tanan. Ang akong sa Ate Pres, mabayot man siya or siya ba kamo nakigrelasyon og bayot tuon sa diha, si Kristo anaa sa tanan. Ang akong buti pasabot, ang kanang iyahang anak katapusan niyang tan-awon kon wala ba kini magbuhat og mga buhat nga nahisupak sa balaod sa yuta o balaod sa langit. Kay ang iyahang kaproblemahan nga adto og bayot magpunong iyang anak. Pero, Bam, mangutana ko ni mo ha kanang, di ba ang laki nga makigrelasyon o sa kabayot, murag doon na sana sa tendency, di ba? Nga bayot siya. Sa ako lang experience, no, hindi na bata, Oo. dili tanan. Di ba? Dili tanan. Kay usahay manggod ang lalaki nga makigrelasyon sa parehas namo, ilabi na kung naa siya'y bisyo ug wala siya'y ikapalit para siyang bisyo. Ay, sa to pangwarta. Oh, Aha. pananglita ni butang nato. Nagamit siya og drugas in talampunga. Mapugol siya buhatan ng mga butang sa lawayon, ano ron Ano, magkakwarta, makapalit sa makapalit. iyahang mga bisyo. Oh.
Lain po ng uban nga makirelasyon og ingon ani kung ang ila mao ilang pangita kanang gitawag og male prostitute. Ha? Pero kato ka na ba? Kanang gay, kung to gay, ana ba? Pareha ng Sa ako tumboy. lang- Ang kanang tumboy, di ba? Kargado, makaingo. Doon naman sa ina na nga murag ang ilang kalib-in relasyon sa Babae? usa ka tumboy o Babae? babae, Ah. may pagkatumboy pod. Ang Diba? ako kini sa ako lang ng experience, no? Nitong una, nagtrabaho ng kong bar at press, adunay mga performers or mga dancer nga maghuwat nila ini pauli, mga lakinon. Maghuwat nila, mga lakinon. Unya, ang ako sa nahibawan, dunay na kong kalahian kay kung ang usa ka lalaki makigrelasyon og bayot, nagapas yung kwarta. Kung nula ning ako sa mga lakinon ug sa babae, wala ko kasuhito kaayo. Ang babae ko nung gasto sa lakinon. Hoy, kung tuo ana oy. Mao ko Babae mo gastos sa Mao kinon. ko mo gasto, ilabi na ang babae. Wa kaya maminaw. Mindali mo na siguro ba? Paminaw sa ilabi na kung ang bana ato sa gawas niya nagrelasyon og lakinon. Di sana ba? Ambot lang ka, no? Pero di ko mo tuo ana nga mala, babae. Parehagod sa laki, di ko to ang laki mo gastos bayot. Ang bayot mo gastos is laki, di ba? Bitaw, tinuod na. Ay, kung nga, ang laki mo gastos bayot. Saba? Dili kayo basta kay sa imo lang ipangutana sa nako ate pres nga kung ang lalaki makirelasyon og bayot may pagkabayot siya. Mo, inana. Depende na kay sa ako na experience sa ako lang mga narelasyon, ang narelasyon ako mga laki, puro naman nga minyo. Hapit Oh, naman mga doon na lagi, doon na ba? Doon na kuan nga ang bayot to bayot. Doon na say laki nga mo kuan sa bayot. Ang bayot nga to sa lalaki, di ba? Akan na bitong giingon Laki yun, makita lalaki mga bayot yun. panalito ba. Ako ate presidente, siguran, wa man siguro yung laki o kasuig bayot, ambot lang no. Sa ngalan? Kanang buhay lalaki o wa kasuig bayot. Kung tanas rande. Naagyo di ay? Tanas rande. Naagi doy. Naagyo di ay? Kani si ikaw, kani si Paz gili ko. Sa tinuod bayot. Tinuod. Tanan Litaw ba? pa ko, litaw pa. Tanan Ikaw yun. pa. Migom ka sa tagay, migom na to. Tinuod eh. Migom tayo. Mao ba? Tinuod eh. Hindi ko mo to. Ay, wag yun ka. Pero kanang bayot, kanang bayot nga tus bayot, Oo. relasyon Naalagi na. Chupilo di ay kato Kay among usa akong igsuon. Oo. Katong tuwa sa kuan. Oh. Tukas gawas. Wa ni dili. Kato among katabang ni Lisa. Oo. Si pangan atong Jason. Tukas gawas ang iyang ka live-in dito bayot. Mo, ana Nya siya mo yung murag lalaki. Oo. Ana. Kato na to ko baso na to sa langit ron. Si Ricky Martin, di ba? O Ricky Martin. Oo. Kagwapo uyab Ricky Oo. Martin. Magtuo ko itong bayot Ricky Martin. Oo na. Tisoy kay uyab. Gwapo kayo. Unya, Gwapo ba niya? Gwapo pa niya. Sa amo man kong grupo gulyat pananglitan mingon nga butang nato pananglitan uyab minggili. Ngis gili sa kanang gitawag nila Maya. Oh, Maya, oh. Ang Sila bayot. is lagi, Ang ana. among grupo mingon man nga, "Uy, dili to oy, mahilo pa." Kana Ang doon ay grupo, bayot oo. ana no. Doon ay Oo. doon na pero dili sa tanan tingali pero ga makigrelasyon og bayot Oh, pod. kani mubalik ta sa istorya. Okay. Ang problema man gud sa amahan, si Kon- Pascual kun ang iyang Anak, anak, bayot ba o bayot di ba? Sa ako nang gisulti ka ganiha, mabayot man siya og sa dili, basta nga iyang tanawon ug wala ba siya magbuhat og mga butangan hasupak sa balaod sa yuta ug balaod sa langit. Oh, na may uban nga parehas namo kanang Nya. makatabang sa pamilya. Oo. Na may uban ning una anak. Kadagang mga bayot nga may nang kay Ah. pagabutang. Kitos Joel Torre. Torres Torre. Ay, si Cruz Ricky na Reyes. Joel Cruz. Ricky Reyes. Oo. Daghan uy. Daghan kayo. Daghan. Boy abunda, tanan. Bunda, di ba? Oo. Ako noon kanang dili Ikaw di ay. dili pag unsa noon di Ermanta. Daghan ka siya gyuta ati pres. Oo Wala, nya. gipanghatag na ko. Gipanghatag, o, tiyaw ko na. Wa man ka manghatag na mo taon uy. Nais ka kabo ganahan ka. May lucky ka. sa ako noon at press dili mo pagkuan ka nang unsa tawagan na in English I'm pulling my own chair o say kuan ana. Oo. Kanang naang kanang asawa tang pagumangko ingon ko nga nindot lagi inyong uyuan kay inig uli magdaog mga gasa. Ako na masag ko'y uyuan nga bayot ingon asawa sa pagumangkon. Unya ngano man dito nga lain mo siya magsigis lag away si mama kay pamaligya man mo mga butang. Daghan mo inana ba? So dili pareha no pero Oo, ang tanan tao di gyud pareha. pero sa interview bito ko pa atol sa gay pageant pati ingon na ana ang og imong yung
tapuso ng istorya sa tumoy, kitang tanan, puro lang sa Dios. Ang importante lang, ang ato mabinuhatan. No, mag-unsa man o ka nang na ang iyang anak ni Pascual, o dili na sa bayo, tinuod nga laki nga, nagpabuyag, naghatag ng labat sa o. Di Pero ba? iya problema, sa may problema problema ko ganyan sa iyong Eh, patambalan. kaduhan nga, bayot ba kudo ang anak? Okay, bay. Dudar mo rin mo nga. Ikaw, wala klaro. Kasi ni kita Pascual. ko na yung pahukman. Ikaw rin mahibaw Pascual, oy, unsa imo magtanaw na imong anak, mayos ba? Okay nga, anak mo Dili. Masay, magtuo, bayot. Ano kami may pahukmo nimo, imo man ang anak. Iugso kinuha. Ikaw rin magkatubag ka na, oy, bayot ba na, wa man kita sa imong anak. Pero kung akong boyfriend Goliath, nagduda ko. Ano man? Mag-una-una man siya kago. Salamat pa na kita lang manok. Good ako ang puzzle, Tihon.